uban ug sa bisag unsang oras di jud ta niya biyaan. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente. Una sa tanan, saludo sa kapulisan, dako nga sakripisyo ang inyong giatubang, andam mo nga mo alalay alang sa mga katawan, andam mo disiplina para ka natong tanan, unta di na ta magpagahe, maminaw na lang ta kay di ra ba lalim ni mahilayo kita sa pamilya, samtang ikaw hinanok sa pagtulog og sila gayaran nila minti ng kahadlok kanang pag-istambay ra nimo diha sa balay, dako na tabang nakaayo nasa ilabay kay kanang ilang pagtambag para ramampod nato, dakan masubad na dayon ning problema sa ato, kanang uban dira imbis maupay gitagaan, gayaw-yaw na manua kay kuno daw gikulangan, wala man gani nimo mahimo nga mangumusta, kumusta ha ang ilang sitwasyon kung okay ba? Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente. Labi na sa mga doktor nga maoy nag-asikaso sa mga pasyente nga naigo diri sa ato, walay kahadlok nga mo ato bang sa mga tawo, walay pakabana kung okay ba o positibo, wala nila huna-hunaa ang mga kahadlok, pagmahal o pagsalig ang naa sa ilang utok o diba, dili lalim ning ilang trabaho, tas na aras sa balay, sige pagreklamo, siguro oras na para magtinabangay, mamino na lang ng tanan, aron sakit di na magdugay, ana lang yung kagamay, ang ilang mga paghangyo kanang ni bandera, dili pa may mahimo, mamino na lang mo, aron dali na mahuman problema sa Pinas, ato masolusyonan, na atay Ginoo nga andam siya muuban ug sa bisag unsang oras di jud ta niya biyaan. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong.
Siargao. Good morning mga suking mga watchers nato, mga viewers nato dinha. Good morning kaninyong tanan. Good morning sa mga kalungsuran nato nga sakop dinhina sa isla sa Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan, ilabi na sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, og sa isla sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning, happy viewing. Good morning usab sa atong mga viewers, ilabi na sa silingan nato na probinsya, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, o sa isla sa Siargao, maayong isla sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab sa mga viewers nato gikan na sa Luzon, Visayas o Mindanao. 14.8k likes na ta mga ka-Siargao. Happy viewing. Thank you sa mga suporta kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning kang Charles Ken Mantilla. Good morning Siargao. Good morning usab kang Meme Sabandal Comon. Good morning. Happy viewing. Balik na usab kita sa atong programa Siargao TV News aron pagatod kaninyo sa mga importanteng balita, impormasyon nga kinahanglan nga masayran sa katawhan. Ang atong programa matag alas 8 sa buntag Lunes ngadto na sa Biyernes. Please do like and share mga ka-Siargao sa atong live stream o sa atong page mismo aron na daghan ang makahibalo sa mga latest nga balita dinhina sa isla sa Siargao, sa rehiyon, sa probinsya o sa tibuok dapit sa Pilipinas. Nagpadayong kita ang pagserbisyo kaninyo mga ka-Siargao. Happy viewing usab kang Taizamia. Good morning. Happy birthday sa tanang nag-birthday karon mga ka-Siargao. Mayo 20 tuig 2020 mga ka-Siargao. Karon mga ka-Siargao, ang atong mga headlines sa atong balita. Kapulisan sa San Benito padayon ang information dissemination sa katawhan. Samtang Del Carmen Municipal Police Station may pahigayon o reorientation sa mga violator. Samtang San Benito Municipal Police Station may hatag og food packs sa mga indigent family. Samtang Mobile General Community Quarantine Checkpoint gipahigayon sa Socorro, mga violators dakpan. Samtang DSWD may hatag og updates may tungod na sa Social Amelioration Program. Samtang Municipal Agriculture Office sa Mainit mo dawat na og scholarship program. Ihap sa mga estudyante
nga mubalhin sa public schools gilauman nga mudaghan. Samtang libre nga internet access sa online educational resources gihangyo sa CHED. Samtang bakuna sa COVID-19 pwedeng magamit sa tanang katauhan sumala pa sa China. Ang mga detalye ug uban pang mga balita mga kasyargaw ato nang pagasayron taod-taod. Good morning Kuya G. Good morning Siargao TV. Ika na kantay Zamiya. Good morning usab kanimo. Happy viewing usab kanimo diha. Dili na ta maglangan mga viewers nato dina o mga misuporta sa atong live stream. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pagulan, kilat og pagpanalugdog. Adunay hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa habagatang silangang direksyon og hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan. Ni subang ganinang buntag mga kasyargaw ang adlaw o haring adlaw alas 5:22 sa kaadlawon. Samtang mo salop kini unyang hapon alas 5:54 sa hapon mga kasyargaw. Atong makita sa atong screen mga kasyargaw nga ang pag-ulan din ni nasa Surigao del Norte panagsara lamang. Samtang sa atong balita, samtang sa atong presyo sa pamaliton sa merkado publiko, ang adlo ana agyapon sa 160 to 180 per kilo, tamarong 140 to 160, anduha 160 to 180, bulis 100 to 140, bariles 120 to 160, nukos 240 to 260, gangis 220 ngadto na sa 240, ang moymoy 180 to 220 magdepende sa kadakuon. Pasayan 300 ngadto na sa 320 ug ang Blue Marlin ana gyapon sa 300 ngadto na sa 320. Ang Bombay nato mga kasyargaw ana sa 120 per kilo. Ang Achal 110, 200 sa luya, 80 sa carrots, 90 sa patatas, 25 sa kalabasa, 12 per piece ang sayote, 10 ang bugkot sa batong, 50 o 50 sa upo, 90 sa repolyo, o 60 sa talong. Mao kato mga kasyargaw ang atong lakat sa panahon ug ang presyo sa pamaliton sa merkado publiko. Happy viewing kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers din ha. Kang Ham Cobelo Diniro, Charles, Meme o kang Taizamiya, good morning. Happy viewing. Unang katikaran sa atong
mga balita. Kapulisan sa San Benito, padayon ang information dissemination sa katauhan. Padayon ang information dissemination sa kapulisan sa San Benito. Pinagi na sa pagpanghatag og leaflets may tungod na sa mga health advisory sa sakto nga paghugas og kamot, preparation, prevention og mga security measures batok sa COVID-19. Kini gipahigayon ni Police Staff Sergeant Donalyn Cabalo dito na sa Barangay Santa Cruz, sakop sa maong munisipalidad. May pahinumdom sab kini sa mga gipatuman karon nga mga existing nga guidelines sa General Community Quarantine sama sa perming pagsulob sa face mask, pag-obserbar sa social distancing ug uban pa. Kini ang usa ka paagi sa maong istasyon sa kapulisan aron na sa pakigbatok sa COVID-19. Atong nakita mga kasyargaw sa atong screen ang maong pagpanghatag sa leaflets, pagpahibalo sa mga katauhan sa mga gipatuman karon na mga balaod kamanduan sa atong panggobyerno. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, Del Carmen Municipal Police Station may pahigayon o reorientation sa mga violators. May pahigayon o reorientation mga kasyargaw ang personahe sa Del Carmen Municipal Police Station sa mga naaresto niini nga misupak sa kamanduan may tungod na sa guidelines o mga balaod nga gipatuman karon sama sa pagpahigayon sa social distancing, pagsulob sa face mask o pag-backride. Atong makita sa screen ang mga tao nga nadakpan o may pahigayon ang kapulisan o reorientation alang na sa mga balaod nga gipatuman karon mga kasyargaw. Daghan gyapon ang mga nadakpan sa mga ingana na mga butang mga kasyargaw. Atong tumanon gayud ang pahinumdom ang mga balaod, ang mga kamanduan sa atong gobyerno aron dili na kita malangan sa bisan unsa pa na mga pamaagi mga kasyargaw tungod ang simple nga pagsunod sa balaod mga kasyargaw usa na kini nga tabang alang kanato, alang na sa katawhan ug alang na sa gobyerno. Basta dili lamang ta masinupakon mga kasyargaw, dako na nga kadaugan alang na kanato ug alang na sa mga katawhang Pilipino. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, San Benito Municipal Police Station mihatag og food pack sa mga indigent family. Mihatag ang kapulisan sa San Benito og mga food pack sa mga indigent family dito na sa Barangay Bungdo, San Benito, sakop ning isla sa Siargao. Nasairan nga ang gipanghatag nga mga food packs igo sa usa ka semana nga konsumo gikan mismo sa kaugalingong bulsa sa kapulisan. Kini kabahin na sa programa sa maong mga kapulisan nato nga kapwa ko sagot ko. Makita nato sa picture si Police
Staff Sergeant Donalyn Cabalo o Police Staff Sergeant Louis Hole-Hole sa pagpanghatag og food packs ngadto na sa mga indigent nga mga tao sa munisipalidad sa munisipalidad sa San Benito sakop ning atong isla sa Siargao. Padayon mga ka-Siargao ang atong kampanya dinhi na sa Siargao TV News alang na sa mga information drive nga gipagawas kanat sa Department of Health. So atong tan-awon mga ka-Siargao ang usa sa mga pahinumdom sa Department of Health alang na kanato. Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sugpuin ang COVID-19? Iwasang hawakan ang bibig, mata at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. May pahigayon og mobile General Community Quarantine Checkpoint ang Socorro Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Chief Master Sergeant Richard Taruk o sa ilalom sa supervision ni Police Captain Alex Celis ang Chief of Police sa maong lugar dito na sa barangay Pamusaingan, Isla sa Socorro uban sa pakigkoordinar sa mga barangay officials nga may resulta sa pagkasikop o pagkadakop sa mga GCQ violators tungod kay wala kini misulob sa mask o naghimo og backriding o pagsupak sa mga kamanduan nga gipakanaog sa maong munisipalidad o sa probinsya. Ang maong mga violators gidala sa opisina sa barangay alang na sa reorientation sa gipatuman karon nga mga kamanduan. Good morning ug happy viewing sa atong mga viewers din na og happy viewing kaninyong tanan. Good morning pa shoutout po gikan na kang Yads Diaz. Good morning kanimo Yads Diaz. Happy viewing kanimo diha. Samtang mga ka-Siargao, DSWD mihatag og updates mahitungod na sa Social Amelioration Program. Mihatag og update si DSWD Secretary Rolando Bautista ilabi na sa Social Amelioration Program. Sumala pa nga miabot na sa 97.95 milyon ang nahatag o bilyon ang nahatag sa 17.33 milyon nga benepisyaryo sa SAP. 96.33% sa target nga 18 milyon ang nakadawat sa maong
assistance. 1,232 sa kinatibuk-ang 1,634 na ang nakakumpleto sa pag-distribute sa SAP o 100% na kini. Samtang ana sa 365 ka LGU kung local government unit ang nakapasa na og liquidation report. Mao kana mga kasyargaw ang atong latest nga updates gikan na sa DSWD alang na sa Social Amelioration Program ug ang pagpanghatag niini mga kasyargaw. Samtang ang DILG mga kasyargaw mipagawas na og kamanduan nga ang tanang wala nahatagan sa Social Amelioration Program ilista sa mga barangay captains alang na sa pagahimuon nga taglaw pa pagpanghatag balik ngadto na sa mga wala gayud na mga nahatagan ilabi na sa mga kabus nato na mga kaigsuon. Samtang sa atong horoscope mga kasyargaw karong buntaga. Ang atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw, Mayo 20, tuig 2020. Zodiac sign nga Aries, dunay salin sa negative energies, pero orasyon o meditation ang makapa-erase sa imong hunahuna, ilabi na sa mga negative energies. Ang lucky number 43, 55, 21, 41 ug ang lucky color blue. Sa Taurus, kinahanglan itago nimo ang expression sa emotions. Mamati ka sa mga isulti sa kauban. Ayaw pagdali og desisyon. Ang lucky number 23, 56, 43, 29 ug ang lucky color apricot orange. Sa Gemini, lovely ang day karon. Malipay ka sa mga romantic statement sa imong love. Always say nice words. Lucky numbers og color for the day, 32, 56, 28, 37 ug ang lucky color nimo karon shrimp pink. Sa Cancer, ang best way aron na ma-manage ang mga away sa imong trabaho mao nga imo sila tanan pasultion sa ilang feelings og i-motivate sila nga magasuhestyon. Ang lucky number 48, 21, 53, 43 ug ang lucky color tangerine. Sa Leo, kinahanglan fullest ang imong paggamit sa imong imagination. Malipay ka sa imong makahibulong nga ideas. Lucky number 33, 18, 41, 53 ug ang lucky color pearl white. Sa Virgo, maayo karon magpa-aura cleansing aron ma-attract nimo ang mga event nga mohatag og daghan nimo nga bahandi. Ang lucky number 54, 29, 27 ug 51. Ang lucky color turquoise blue. Sa Libra, ang imong third eye very powerful karon. Mag-relax og himuon ang mind nga force. Makita nimo ang effect sa imong action karon. Ang lucky number 19, 43, 51, 27. Ang lucky color cranberry red. Sa Scorpio, daghan friend og social connection. Mangayo sa imong advice. Aduna sila respect sa imong mga opinion. Ang lucky number 46, 32, 24, 51. Ang lucky color lime green. Sa Sagittarius, be wise ka karon. Kinahanglan low profile ka aron walay masina sa imo. Ang energies karon harmonious sa imo. Ang lucky number
34, 32, 51, 18 ug ang lucky color blue. Sa Capricorn, karon ang right time nga mahimong new goals sa imong domestic life. Obvious sa imo ang need for security. Ang lucky number nimo karon 46, 52, 19, 25 ug ang lucky color peach. Sa Aquarius, i-open mo ang doors of communication. Ang mga kauban aduna sila'y opinion nga isulti. Lucky number 25, 48, 27, 21 ug ang lucky color yellow. Kinahanglan forgive o sa Pisces. Kinahanglan forgiving ka karon. Faster ang pag-abot sa imong bahandi. Ang lucky number nimo karon 29, 54, 45, 32 ug ang lucky color flame red. Mao kadto mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kadto mga kasyargaw giya lamang nato sa pang-adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Apan kita gyapon mismo ang magpahigayon o muhimo aron na maging successful o mapalambo nato ang atong pamilya, panginabuhian o ang mismong kinabuhi nato mga kasyargaw. Samtang sa dugang nato na mga balita. Good morning kang Yads Diaz. Nanay kong kupag sa pag-join sa atong live stream. Happy viewing kaninyong tanan. Dugang katikaran sa mga balita mga kasyargaw. Municipal Agriculture Office sa Mainit mo dawat na og scholarship program o scholar mga kasyargaw. Modawat na ang opisina sa Municipal Agriculture Office sa Mainit og mga aplikasyon alang na sa Agriculture and Fishery Scholarship Program. Ilabi na sa mga college o aplikasyon sa mga gustong magpa-scholar mga kasyargaw. Ang kwalifikasyon sa mga scholarship program, dapat ang estudyante 17 to 30 years old o high school graduate kini o bag-ong ni graduate sa high school. Mga bag-ong estudyante lamang kini interesado sa agriculture o fishery nga kurso, nakapasar sa bisan unsa nga SUC o mga universities o colleges nga adunay agriculture o fishery nga course, anak sa mag-uuma, fisherman o ang guardian nini mag-uuma o fisherman. Ang makuha nga pribilehiyo mao ang libre nga tuition o matriculation, allowance para sa board and lodging nga nagkantidad sa 5,000 o 1,000 pesos alang na sa pagkaon. Lakip ang book o thesis allowance. Nasairan nga ang deadline sa maong pagsumiter hangtod lamang sa Mayo 22. Mao kada mga kasyargaw ang latest update nato labi na sa Municipal Agriculture Office dito na sa Mainit. Dako na kini mga kasyargaw nga tabang alang na sa atong mga estudyante labi na sa mag-college pa lamang. Adunay bandilyo karon o gipahibalo nga mudawat ang Municipal Agriculture Office sa Mainit alang na sa mga aplikasyon sa pagka-scholar mga kasyargaw.
nindot kini kay libre ang tuition, ang matriculation, o libre usab o naay allowance ang board and lodging, o ang mga pagkaon worth 1K, o sa mga thesis o mga uban pa na kinahanglanon sa usa ka scholar sa maong scholarship program. Sama sa naanda nato mga kasyargaw nga pagpagawas sa kampanya batok na sa COVID-19, ilabi na sa kampanya sa Department of Health. Atong pagatan-awon mga kasyargaw ang pahinumdum gihapon kampanya sa Department of Health. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, timsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban, mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mokalat pa sa uban. Sunda ang social distancing ug kung mahimo magpuyo kita sulod sa atong balay. Kung kinahanglan gyud nga mogawas, pirmeha ang usa ka metro nga gilayon sa ubang tawo. Kinahanglang limpyo ang atong lawas ug ang palibot. Pirming manghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Ug i-disinfect ang mga butang nga pirming gigunitan. Ang importante, atong mapahinayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Aron mo gamay ang kinahanglang magpa-ospital ug makuhaan ang mga Pilipinong nagkasakit. Mahimong epektibo lamang kini kung magpermanente kita sa atong balay. Sundon ang social distancing. Usa ka gamay sakripisyo alang sa kinabuhi sa sama natong mga Pilipino. Magtinabangay kita. Atong sugpuon ang COVID-19. Mao kadto mga kasyargaw ang pirmi natong nga pahinumdom alang na sa katawhan o kampanya dinhi na sa Siargao TV nga pagpagawas sa mga kampanya, kamanduan, mga uban pang kabahina sa pakigbatok sa COVID-19 mga kasyargao. Karon dugang nato nga mga
balita. Ihap sa mga estudyante nga mobalhin sa public schools gilauman nga mudaghan. Gilauman na sa Department of Education ang posible nga migration o pagbalhin sa mga estudyante gikan na sa pribado ngadto na sa pampubliko nga tulunghaan tungod sa epekto sa COVID-19 pandemic. Sumala kini kang DepEd Secretary Leonor Briones. Dugang pa niini nga bisan kada tuig na nila kini nga naobserbaran, posible gihapon ang samot nga pagdako sa ihap sa mga mobalhin tungod sa economic impact sa COVID-19, ilabi na sa matag pamilya. May gipamahayag ni Briones ing anisab ang obserbasyon o gipamahayag sab ni Secretary Briones nga ing anisab ang obserbasyon sa Technical Working Group sa National Economic and Development Authority (NEDA) ang posibleng pagbalhin sa mga estudyante. Samtang ikonsiderar sab nila ang mga kapasidad sa mga pampubliko nga eskwelahan aron maabsorb o madawat tanan ang mga mobalhin nga estudyante. Pagahulaton na lamang ang survey sa DepEd dungan sa enrollment karong bulan sa Hunyo. Kato ang latest nato na updates mga kasyargaw, kabahin na sa Department of Education. Kay anaa naman ta sa new normal mga kasyargaw, daghan ang atong ipangandam alang na sa maong bagong new normal karong panahona tungod ni nahitabo sa COVID-19 pandemic. Samtang sa atong gamay nga history mga kasargaw og trivia alang na kaninyo. Hibalo ba mo mga kasargaw nga karon Mayo 20 sa tuig 1898 si Emilio Aguinaldo mibalik sa Pilipinas para na pakigbatok o ang revolusyon nga iyang pagadumalahon. Niatong May 20, 1898 mga kasyargaw nibalik siya sa Pilipinas kay na-exile man kini didto sa Hong Kong mga kasyargaw ug mibalik siya dinhi sa Pilipinas aron na sa paghimo na usab og revolusyon 1898 mga kasyargaw. Samtang karon usab Mayo 20 mga kasyargaw 1865 ang secondary education na organisar mga kasyargaw o ang high school department sa Pilipinas niadtong May 20, 1865 namugna o naorganisar. Nasayran pa niadto nga ang University of Santo Tomas ang gikonsidera nga public school alang na sa secondary education. Samtang miabli usab alang na sa secondary education ang Royal College of San Juan de Letran, ang Ateneo Municipal, the College of Bacolor o ang dugang pa na mga secondary schools nga gitukod alang na sa secondary education o sa high school department sa panahon ni kaniadto May 20, 1865.
pa. Ang uban gani ni mga kasargaw adunay Bachelor of Arts degree paghuman sa high school. Kani adto mga kasargaw. So, mao kana ang atong gamay lamang na history karong adlaw mga kasargaw. So May 20, 1865 natukod mga kasargaw ang secondary level dinhi na sa Pilipinas. O ang giingon nga public school sa una ang University of Santo Tomas. Dugang nato na mga balita mga kasargaw. Libre nga internet access sa online educational resources o alang na sa educational resources gihangyo sa CHED. Gihangyo sa Commission on Higher Education sa National Telecommunications Commission kun NTC nga maggahin og libre nga internet access sa online educational o alang na sa online educational resources. Ang maong hangyo sa CHED nalangkob sa ikawalo nga report ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Kongreso kalabot na sa pagpatuman sa Bayanihan to Act as one o HIL as one. Gilayon sa maong hangyo nga matabangan ang anaa sa 3 milyon ka mga college students nga makaandam sa flexible learning method nga mamahimong new normal sa mga estudyante. Giistudyuhan na usab sa CHED ang information technology infrastructure sa mga colleges o universities aron masukod kung andam ba kini sa online learning ilabi na sa mga internet connectivity. Mao kana mga kasyargaw ang latest update nato sa Commission on Higher Education ilabi na sa pag-adapt karon sa giingon pa nga flexible learning mga kasyargaw kay anaaman ta sa COVID-19 crisis karon ang mga panggamhanan nato ang mga ahensya sa atong gobyerno mihimo og mga dugang na mga measures o mga pagpangandam alang na sa bag-o nato nga kinabuhi o ang new normal karong mga panahuna. Happy viewing sa tanan nag-view. Please like, do, share, follow sa atong page Siargao TV o sa akong page mismo ang Kuya G na page mga ka-Siargao. Sa padayon nato mga ka-Siargao nga kampanya din ina sa Siargao TV atong permi balikon nga adunay national strategy batok na sa mga batok na sa COVID-19 mga ka-Siargao aron na pagpaibalo kaninyo nga adunay mga gihimo nga mga lakang ang atong gobyerno. So atong pagatan-awon mga ka-Siargao ang maong national strategy versus sa COVID-19.
Mahukad to mga kasyargaw ang national strategy versus COVID-19 nga gipakanat karon sa gobyerno mga kasyargaw. Good morning, happy viewing Cancer Ray Celeste Sora Vasquez. Good morning, happy viewing. Og sa tanang viewers nato dina, good morning kaninyong tanan. Sa katapusan og ulahin nato nga katikaran sa balita mga kasyargaw. Bakuna sa COVID-19 pwede nga maggamit sa tibuok kalibutan. Misaad ang China mga kasyargaw nga mamahimong global public good o makagamit ang publiko o ang katauhan sa tibuok kalibutan sa bisan unsang mamugna nga bakuna niini batok sa COVID-19. Sumala kang Chinese President Xi Jinping nga sa oras nga mahuman og makumpleto na sa China ang pag-istudyo sa pagmugna sa bakuna, iyang gisiguro nga magamit kini sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Sumala pa nga kabahin kini sa kontribusyon sa China alang na sa accessible nga bakuna dili lamang sa mga kwartahan nga mga nasod lakip usab sa mga developing countries sama sa Pilipinas mga kasyargaw. Sa pagkakaron adunay 5 ka posibleng bakuna batok sa COVID-19 ang gipahigayon na sa clinical trials dito na sa China mga kasyargaw. Ito ang mismong pamahayag sa presidente sa China nga mamahimong available sa tibuok kalibutan ang ilang bakuna nga ginaestudyohan. Ilabi na kung ma-prove na nga ayo kini sa atong o makaayo sa virus nga COVID-19 mga kasyargaw. Please like, do share, follow sa among social media platform mga kasyargaw. Sa Facebook mga kasyargaw, facebook.com/SiargaoTV, instagram.com/SiargaoTV, twitter.com/SiargaoTV, youtube.com/SiargaoTV mga kasyargaw. O sa akong mismong page mga kasyargaw, facebook.com/Kuya G Official, sa YouTube Kuya G Official, sa Instagram at Kuya G Official, sa Twitter Kuya G Official. Mao kana mga kasyargaw nga nga mga platform dito mag-uban-uban kita aron na sa pakigsayod sa mga kinabuhi, sa mga latest na mga updates o information nato mga kasyargaw, o ilabi na sa DepEd, sa CHED, sa DILG o sa tanang information atong ihatag alang na kaninyo. Ilabi na din na sa Siargao TV nga page mga kasyargaw. Nahuman na sa mga kasyargaw ang atong panag-uban karon sa atong live stream. Daghang salamat kaninyo og happy viewing kaninyong tanan. Kini si Kuya G muingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod aron dili na mahisukamod. Good morning, ingat Pilipinas.